Ganini ang dunay project ang national diri sa Cebu. Jurisdiction man ni sa Cebu City. Ngano mangilabot man ang kapitol ni ini, ngano ipahunong man niya. Mo na argumento ni Mike Rama. Ngano ipahunong man ang project Police National unya ngano manglabot-labot man sa ani nga jurisdiction ni Cebu City. To bagon pod kani Gwen Garcia punto por punto number 1. Sa Cebu City lagi ang jurisdiction sa project. Sa national government lagi ang budget sa maong project. Project toward ni siya national pero pangutana kanang yuta nga inyong gitukuran giugbukan diha sa haligi sa bus station kakinsa man na yuta man na sa province of Cebu, yuta man na sa Capitol, naturalan ang Capitol manginlabot sa maong project kay yuta man na sa Capitol ang giugbukan diha sa haligi para sa bus station. Ikaduha, walay supak si Gwen Garcia matod pa sa bus sa BRT, bus rapid transit. Ang gisupakan ni Gwen ayaw pagtukod diya og bus station at tubangan sa Capitol kay mawagtang ang kanindot nga view sa Capitol. Hinunua nga ang National Historical Commission mideklarar nga ang Kapitolyo usa ka cultural heritage. Nalatid sa bawang balaod nga ang usa ka cultural heritage sama sa Kapitolyo nga building 200 meters gikan sa building, 200 meters gikan sa building. Pila man ang 200 meters? 200 kadupa. Dapat dili mahilabtan i-preserve ang maong perimeter gikan sa building sa Kapitolyo kay cultural heritage lagi kuno mga kabombo. Unyang ipabarog na ang kining bus station mga kabombo. Mawagtang ang kanindot sa Kapitolyo. Mao na nakahinumdum ko kaniadto ni Mayor Raymond Garcia, that time Vice Mayor pa siya. Bisa man tulog, wala pa sila magkasungi ni Mike Rama apan wa siya nagpagaong sa mayor or na-dismiss nga mayor. Kay matod pa ni Raymond Garcia isip usa ka abogado unya chairman pod sa kini Chuck mga kabombo. Yan nakita nga dili maayo nga magbutang tagba sa station at tubangan sa Capitol building kay maputo bomb ang Kapitolyo sa bus sa station sa BRT diya at tubangan sa Capitol. Sumauto nga sila si Mayor Raymond Garcia o wala ko masayop apil po si Jocelyn Pesquera, Joy Pesquera dili pabor sa bus station nga gitukod diha sa atubangan sa Capitol. Pero atong karohon, dili sila supak sa pagpatuman sa BRT project apan ang ilang gisupakan ang pagtukod sa kinini ang bus station atubangan sa Capitol. Kaya matod pa ni Mayor Raymond Garcia, ma-photobomb, matabunan ang Capitol building. Uya, natay kanani ang heritage law nga nagprotektar sa mga cultural heritage site nga dapat dili mahilabtan o ma-preserve ang perimeter nini 200 meters gikan sa building nga gi-consider nga heritage site dapat dili mahilabtan. Existing naman daan ang kalsada nga gisaminto nga mao'y ruta sa BRT apan ang pagtukod og bus station mao'y butang nga gisupak ni Gwen Garcia. Mao ni pagawas og kabanduan si Gwen Garcia nga ipahunong ang maong project. Number 1, ang yuta nga gitukuran sa bus station sa Kapitolyo. Number 2, ang bus station nga gitukod atubangan sa Kapitolyo makahatag og bati nga view. Mausap ang dagway diha atubangan sa Kapitolyo. Malapas ang balaod heritage law. Mo'y rason nga ipagawas og kamanduan si Gwen Garcia ipahunong ang trabaho. Tuod man si Mike Rama ningon nga, oy, hindi ni pwede ang pag-apil-apil diri. Cebu City man nga jurisdiction niya, project manas nasyonal. Mao to nga ni file og kaso si Mike Rama sa Office of the President. Nga gusto ni Mike Rama ipasuspenso si Gwen Garcia. So unsa ni hitabo? Gidismiss ang iyang kaso nga gipasakan ni Mike Rama ngadto karon sa Office of the President
batok ni Gwen Garcia. Gidismiss ang kaso. Kay walay igong basihan. Walay igong sukaranan. Dismiss ang kaso. Unya si Mike Rama panoon ang nasuspenso. Nabali ang panghitabo. Si Rama noon nasuspenso. Gumikan siya mga daghang kaso. Giuwan magkaso, magkabombo. Nang lusot ang mga dismissal order gikan sa ombudsman. Alas 8:46